sa Bible, walay pinalabi diha sa Dios. There is no partiality in the eyes of God. Kitang tanan makaigsunan, patas ang tan-aw sa Dios nato. Kita palangga ta, binuha ta sa Dios sama siyang panagway. Pero nga naman nga dunay mga tao nga moingon nga natawo mi nga dimalas, kami nga pamilya natawo mi nga kabos, di na og daog, walay nada ang among kahimtang. Makaigsunan ako moingon nimo, ayaw i-blame imong kaugalingon, ayaw i-blame ang Dios, apan gikinahanglan masayod ka o gikinahanglan ka nga masayod sa pinakamaayong solusyon niining tanan. Ang Bible nagsulti makaigsunan, sumala sa Bible nga ang tao nga dunay pag-ilaw pagtawod sa Dios, panalanginan sila ngadto sa nilibo ka mga kaliwatan. Apan mingon ang pulong sa Dios, apan ang tao nga walay pagtagad sa Dios, walay pag-alagad sa Dios, matinunglo sila ngadto sa upat ka kaliwatan. Posible baka makaigsunan kinahanglan masayod ka nga unsay kahimtang nato karon mauni ang nahimong bunga o resulta tungod sa atong unang mga ginikanan. Wala ta nasayod unsay ilang kahimtang, unsay ilang pagkinabuhi kaniadto. Posible nga sila walay panahon sa Ginoo, walay pagpangalagad sa Dios, apan nagpatuyang sa kinabuhi nga kalibutanon makaigsunan, walay pagpangalagad nga mo'y hinungdan makaigsunan nga ang atong gidangatan karon resulta nahimong bunga sa una natong mga ginikanan. Apan ako moingon kanimo, naay good news karon, naay solusyon, dapat ang masayod sa solusyon niini. Si Kristo igsuon mao'y solusyon nining atong kahimtang kung nailalom bata tungod sa tunglo sa una natong ginikanan. Apan ang naka good news karon, nakanindot karon, si Kristo mo'y nagtangtang, siya nagkuha, siya nagputol sa tanang tunglo sa atong kaliwatan. So unsay gikinahanglan nimo? Siguraduha karon nga si Kristo imong angkunon sa imong kinabuhi, nga siya imong manluluwas, siya imong luwas kanimo gikan sa tanang tunglo sa sala. So therefore gikinahanglan nimo karon hunahunahon usab nimo ang imong sunod nga henerasyon. Magdetermine nimo karon ang sunod nato nga mga kaliwatan, sunod nato mga henerasyon, atong mga anak ngadto sa atong mga apo. Subos sa ako moingon nimo karon pa lang daan, tarunga ang imong kinabuhi. Pangalagad sa Ginoo, pagbaton og relasyon sa Dios, tahura ang Dios sa tibok nimo kasing-kasing. Ang Bible nagsulti nga ang tao nga dunay pagtahod sa Dios, panalanginan gayud sa Dios og ngadto sa iyang mga kaliwatan. Makaigsunan ko higala, manginaot ko nga nining orasa karon na kinasabtan. Ayaw i-blame imong kaugalingon, ayaw i-blame ang una nimong ginikanan kay human naman ang tanan. Apan karon magsugod nimo og dapat masayod ka unsay sekreto sa kinabuhing malinawon malipayon og hantod sa sunod natong henerasyon makabenepisyo sila sa bunga sa imong maayong binuhatan. So karon pa lang daan, pangalagad sa Dios nga sincero, makatunan nimo ang pagkinabuhing matarong Dios nun sa tubangan sa Dios, ingon man sa tubangan sa atong isikatawo. Igsoon ako magpahinumdum kanimo, diha sa Dios walay pinalabi, patas sa tangtanan, nindot ang plano sa Dios nato. Walay na laing nagplano og daotan batok nimo, batok ka natong tanan, is only the devil. Ang plano sa yawa, gubaon nimo kinabuhi, daoton ka, himuon ka nga walay nada nini nga katilingban, gubaon ka sa bisyo, droga, tanang kahilayan. Busa ako moingon kanimo, karon pa lang daan, seryosoha imong kinabuhi diya sa pag-ila sa Dios. Ang Dios lamang ang makahatag kagawasan kanato gikan sa tanang tunglo niini nga kinabuhi, niini nga kalibutan nga atong gipuy-an karon igsoon. Igsoon ni gala, gimahal ka pagay sa Dios. Ayaw sayanga ang panahon, karon ang panahon nga magtagad ka sa dakong gugma sa Dios. Kay patas ra ang tan-aw sa Dios natong tanan. Ayaw sugot nga ilaron ka sa kaaway. Nga din ang tao magunahuna og way nada, nga moingon ka di na og daog ka, nga wala kay maayong kaugmaon. Naa kay nindot nga kaugmaon, naa kay nindot nga kapadulngan sa kinabuhi kung kauban nimo ang Dios. Karon pa lang daan, himo ang partner sa Jesus sa imong kinabuhi. Kay siya mugiya nimo, siya ang imong magbalantay og walay makulang kanimo. Talaygon ang Dios, salamat sa imong pagpaminaw og salamat sa imong pag-share sa atong video, salamat sa imong mga comments. Nga din ang Dios makaigsunan, mahimaya sa atong mga tagsa-tagsang kinabuhi. Dalaygon ang Dios, mayong adlaw.